It's me, the organic fish. Organic fish. Organic fish. Peace be with you. Organic fish. Bisaya man Mga kauban ni nako diri sa guys. Naapa mi sa Dubai Airport. So unsay pangalan ni day naglinya na ta? Q. Nagi unsay pangalan ni. Unsay pangalan ni linya day? Nagboard na ta? Boarding. Nagboarding na Ready mi. for boarding. Pero nakaila ko nila. Day gwapa na tagliin gani ka day. Bugo. Yeah, miga shout out day. Hapit na muli. Oh, shout out dia sa Udlot. Udlot Bugo. Isa kan ni. Tagadiin gani ta. Kompo. Pustila taga Cebu sad siya niya. Kare sa usa. Ay, mabili na mo bag. Habilin nga ang kiri. Day tagadiin sa gaday. Dumagiti ko tayo, dumagiti. Dumagiti. Nya kiring gwapa diri nga milyonarya sa Australia. Lagang bato Tawa man ang nadap. ayog ay ka uwo. Paminaw sa Mo ni- gwapa binis niya. Mo ni mga organic face. Organic face. Kahit pagod mi diri wala mi tulog. Si diri. Kagyawya mabiyaan na control. Ako gipabitbit niya sa yang yang kuan kay. Oh, may dala. Ay, Si Ate ulog na Dato sa- kayo kay may dala. Nagmahay mo gay ko nga wa ko naghankiri. Kasi di ko Pero gano. nahibaw na kang anong Oo, sa sunod. Pero day, ikaw magdas. next time day dili na ko mag-Dubai day hason. Bagtas na ka. Saan yung pag-atugo? Saan yung pag-undak na kumamantay ba nga? Oh, man tayo number. Isip na yung mga number niya. Oh, sa Facebook din, sa Ang Facebook. bagay ko Facebook ba? Isip na yung mga number mo. I-add na ko, pa. Erma. Nagkakilahan na yung taon dito sa airport. Kay tungod sa among paghigda-higda dito. Nagpaabot pa 6 hours ganiha. Nabalik. Pag check-in na mo. Unya, maunsa nga giubo naman ka. Sige bitaw ko ubo. Imo bitaw ko tagay ko strip seat. Bati kay kog naong guys. Tungod sa kuan. Mo na organic. Tingani mo. Tingani mo tayo. Erma. Organic. Lisay usa business kayo. Perting ka business. Uy, lingi diri uy, guwapa. So guys, dini na lang may kutob guys og agay sakita sa kong Bundo yan. sakita sa kong kamot. Diri na lang may kutob og subaybay lami unya. B-O-N-T-U-Y-E. O-N-T. N-O naman ka. Nga po kuya dito ni katao. B-B. Letter B. Asa kuya? B-O-N-T-U. Hi kuya. So guys, dinil ko to salamat sa iyong pagsubaybay na mo. See you soon, Philippines. So, ako nang ikuan.